Dili barok dai. Pwede mo sukang. Nawa dito, pagkita ato sila dito. Balik ko sa kanakol. Kaya na ko siguro mo. Dila ay magoy. Mag-video kaysa kanila kaya paniabot ang mga chicks. Dagan ba yung chicks nila? Bibi, mausap mo dali sa undol pati naman ang layo ah. Bibyo na ba ta diri? Bibi, madadali ang layo naman eh. Hindi dahil kang gwapo dali, Bim. Sa naibawan man kay dagang bati dring na. Ay, naway, ba ni mo eh? Ayay, ng chicks ay. Asa ka rin ang gwapa niya? Matay ka bro maglaay sa barangay ka bro kanang kon ba? Ya, uwan sad ba? Tay linglingaw. Ang video kaysa ta? Video kaysa ta kay labong dito po sa barangay po mingaw po dito lagi. Way mga tao dito ako rosa. Gilaay ko. O ani. Kabol niya ba? Bong rugwa po daghang tao po ba? Kon i-video kay gyud. Bandog ni tao deh. Palahita ka ba? Kanang tigpailing na maron. How na ba election ba ya? Mo lagi. Nakita na ba ako sa Facebook sa tung kuan ba? Namay lang ubon. Ikaw day. Lagi mending nanghiring balay ko kay kana to perminti mga to nanghiring balay ko. Hiri-hiri bagat sa mga Sa kuan ba? mga kontra. Oo. Ano? Kita yung natural. Dati rin tulog papa. Dutan ning dagat jiday. Ganda kini. Ligo. Naligo ka? Oh, ate eh, kita ni ba doon ta? Kita kita nagpunat. May okay ka na le. Sila dali. Maligo mo ka pag ay pagdadua dira. Iko maligo ben boy. Ya, nabasa naman sa uwan. Di maligo pasilong ba. Ganda dai ka. Ina ko pasilong. Ayay, may chicks ay. Diskresiyan na. Hello. Hello, ay. Hello. Hello, ay. Hello. Hello, ay. Jud kita nga buknoy. Natula dai si kaway. Asa wala na to? Ya, atag ta. Gapo na usbok noy. Patay ato nang buk ni. Ako nagbagong isang review din ako si Trick. Binuang. Si Cedric mo iso gari diri sa to ah. Di man si Buknoy na ko no? But Nakadungog ko ganyan Buknoy yan. Ito sa GC. Ganyan. Nasuko tayo. Churoy. Paragag ayun. Ako dyan yun. Kaya ako may how dali. Asa ang ko ni si Dia. Kaya di man na siya kay mamaya. Ako naman. Buknoy na ko sa Dia. Kakita na nagayo ko dali. Masa lim gayo Buknoy. Gans ni mong pangutanay. Ang gayo good mga guba good. Ang utara tadi mo Buknoy suga ba di pud nimo eh.
Ay, nangutan na rin ka na. Nung nagsamok-samok ka diri. Dili na ba ko gusto kung na magsamok-samok diri. Nangutan na ba kunin mo ba? Kapilisok ko ba ni mo Buknoy? Ay, nangutan na rin kunin mo. Ampay mo nakaw na lang kaka. Kaya na ko'y gayo diri. Mulakaw lang ko. Isuga ba ni mo eh? Kayo mo na. Dapat to nimo. Munding. Nakoy na dunggan ba nga. Nakoy bata dia nga. Itong bata ka nang Isa man. malito. Oh, Malito. nakoy bagong bata dia kuno ba nga. Kung malito nga bata ba? Iso nga bata. Oh, diri ka. Magkuhay pa lang. Mo lagi kay Si kanang Buknoy. mo gani kay nay mo inautan ako nimo kay nakadugre ko dito ba nga na kuno malito kuno bata diri kuno gamay kuno kayo kuno murag diwindi kuno ka. Na iso kuno kayo gi kasabaan kuno ka. Kasabaan kuno. Ha, diri. Gi sugod kuno. Murahan ng bata bitaw ka. Sus. Murag magduda ko ka. Mula ba ko sa tunay kuan? Kasi Cedric. nang bata. Mo kisa tumatay kal. Si Buknoy lagi tong Mo lagi Sige nga nila ni kon ba? Cedric. Gikan lagi. Kisa man. Wa di sa tong gikan na ala ka nang Gikan sa silingan ko to nila. Gikan sa diwindi siya ko. Bitaw kap ako bitaw ng susubayon kap kay kal tagtunga dire. Kay ba wa to nga si Buknoy to, maudli kong kuan. Nakumpam to ni Cedric. Cedric na babong isog. Dire nangita si Cedric ako isog ko papangitaon niya. Mula ba pagkatong si Dick kaisog? Ba, hindi rin lagi pati yung isugan niya. Siya na ko isog diring lugar ah. Matay siya. Bata ba gani? Gisog-isog na. Kinsa nungan sa kapitan na kay magpaila-ilak niya. Kon na si Cedric kon. Oh, ibalik ni mga Buknoy. O sa may naat. Wala pa mo balik si Kondre, Cedric. Ako lagi to gipangita kol. Kol. Nako ilain ni Mr. Kol ba? Kinsa kay ngan sa kapitan diri kol. Ya, nga naman, nano nangutana mo ka sa nga sa kapitan ato dire. Masabi mo toyo. Magpaila-ila ko kol. Kasi duwa sa kay ba kol ba kung ako isog diri. Ya, ug magkita na mo ni Kapitan Buknoy. Kung sa may mo istorya, ug magkita mo, nano nangita man kaniya? Bisan kapitan siya kol. Kung sugo na musunod gapon siya. Ya, mas kabata ba nimo ya? Maging anak ka? O magkita na mo ni Kap? Kol. Kung basa-basa ka kita kol. Kaya magpaila-ila ko niya. Kol. Kung tanan ng sugo kol. Sundun dun niya. Ya, mas ya, kinsa man ay mo gato bang kaila ka na? Kinakol. Kinsa rin na sila kol. Na, imo na mino nang gi tulis-tulisok nga. Wa ka kaila na. Kol. Kinakol. Ako na mabali nag lawas ron. Na, Buknoy, mapreso ka. Kay ka na imo gitulusok. Si Kapitan na. Sa Buknoy. Imo kung bali-bali aglawas. Kap, ikaw di kapitan di kap. Dia, nyon sam tong imo istorya nga imo kung bali-balian. Isuga po nimo. Taga sa man kang bata ka nga, puti ka gamay na mo isuga kayo. Kapitan ko diri imo kung bali-balian. Kap, ay ako singkiti kap. Kay gamay pa ba ikaw kap. Lagi kay malitong ko kayo kagamay nimo. Mo bitaw na siya Kap. Pati yung isuga Kap. Mao na siya mga istorya mo si kinsa ba? Malagi. Mao ni bata po ka. Di sa kan kisa kay amahan ni kanahayap. Grabe pati yung diri mo kisa ug mga istorya mo kisang isuga. Sus, ikaw man di kapitan din. Mula ko sa ko. Pataga be grabe. Sus. Di sa kisa kay ginikanan nato nga. Grabe yung isuga gyud. Kisa kaliwa to bata. Tanawa jud yang kay isog Kap. Sawa pa kailan nimo Kap. Sus, balibalian kuno ka. Na, pagkaibaw na mo ikaw kapitan to, sutoy. Malagi. Mula ba mo to si Drake? Mo tong bata lagi itong yung Oo, bata. oo to. Mas malito ha. Dili to gikan. Malito niya pagkibaw niya nga koy kapitan dai. Nakaw noon. Na. Asa ka to? Shout out sa classmate Jin nga sigta na sa mga vlog sa Facebook or sa Facebook YouTube channel. Ay, sakto? Shout out ako sa akong classmate sa Severin na sikta na sa among vlog. Og si Vince. So, kaya ta lang classmate og dito sa Inabanga High School. Nami bagong kauban, lingaw kayo si Buknoy. Walang malaktas. Iso kayo.
Mangimbita rin ko na direct pala kung tana sa mga video, mga vlog. Ngayon sa mga YouTube channel kayo. Kung pala ko subscribe kung... Grabe!